gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Padayon natong iampo ang kahusay ug kalinaw sa tibuok kalibutan, muhari unta ang pag-alagaray sa usag-usa, labi na gyud sa atong mga opisyalis sa gobyerno. Ang pag-alagad unta maoy maghari aron makabot ang tinuod nga kauswagan sa atong kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig alagad nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots para sa atong mga proyekto, hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kadamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Ginoo, kaluy-i kanunay aron mabantayan ang imong simbahan, kay kun wala ikaw masukamod man gayod sa kaalaot ang tao. Ubos sa imong panabang iiway siya kanunay sa kadaot ug agaka nganha sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamo mga pangulo ug katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma ug Gomora. Panghugas kamo ug hinluin ninyo ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat ug dautan, ug buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, ug tabangi ang gidaog-daog, panalipdi ang mga ilo, ug labani ang mga byuda. Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo ug maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo, bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kung magsinugtanon kamo, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta, apan kung musukol kamo og dili patuo, patyon kamo pinaagi sa espada. Ako, ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kayang imong mga halad, anaa sa akong atubangan kanunay. Wala ko magkuha og turo, gikan sa imong balay. Ni mga kanding, gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong mga kasuguan, o giangkon sa imong baba ang akong kasabutan. Bisan kun gidumtan mo ang pagpantun, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo nining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? O naghuna-huna ka ba nga sama ako kanimo, badlungon ko ikaw? Diha sa pagpahinumdum kanila sa imong atubangan, ang magahalad og pagdaig agik sakripisyo, nagahimaya ka nako. O kaniya nga nagalakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo, manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga
o gipapas-an nila sa mga tao apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga bukton. Ug tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan o tahoron dito sa mga merkado ug nga ang mga tao motawag kanila magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man og usara ang inyong magtutudlo. Og dinhi sa kalibutan ayaw tawgas si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kadinyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo niingon ta, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sige tagpangayog kaluwasan sa bisan unsang aspeto sa atong kinabuhi, kaluwasan gikan sa financial problem, kaluwasan gikan sa atong mga sakit, kaluwasan gikan sa atong mga moral problems, kaluwasan gikan sa atong kagubot, gubat, kaluwasan gikan aning mga katalagman, mga linog, bagyo, ug uban pang mga makadaot nato. Kaluwasan gikan aning atong utang nga dagko kaayo, nasyonal, lokal ug personal nga utang nag-abot ng daan ug bag-o. Kaluwasan gikan aning atong drugas, kaluwasan gikan aning korupsyon, kaluwasan gikan aning mga smuggling ug uban pa. Lingiyay mong tupad, ing napila ka buok kaluwasan imong gipangandoy. Ano? Mutanan. Ang uban, kaluwasan gikan sa ilang bana. Nang hangyo sila nga Ginoo, mamatay na untain taon kay purting kapuya nagyo sa kong kinabuhi. Ano? Nasay uban nagngandoy sang maluwas yagikan sa iyang asawa kay purtig yung yawyawana. Ana. Nya bisag unsa na lay atong gibuhat, kaluwasan gikas mga kasakit, na ay divorce, na ay abortion, na ay same-sex union, aron maluwas ko aning akong dili kayo normal nga pagbati, ako ning buhaton. Nya himuan na to og mga balaod usahay, aron lang kita maluwas. Nga igsuon, usa ra gyud kondisyon nga ang tinuod nga kaluwasan magikan gyud sa Ginoo, kinahanglan gyud magpuyo tag matarong nga kinabuhi. Lingay mong tupad ina matarong ka. Tarong. Nya dili ka nang matarong sa matalas tao, kanang matarong gyud ta sa matas Ginoo. Usahay ang matarong sa matas Ginoo buangon.
sa mata sa tao. At tanawa si Kristo, matarong man ni siya. Pero sa mata sa mga Hudiyo atong panahon na og sa mga pari og sa mga hari, buangon siya, mo nang gilansang sa krus. Pero wa magsapayan si Kristo kay nga naman siguro man siya nga matarong siya sa matas Ginoo. Ana, kinsa ninyo dinhi ang mo claim nga ako, Father, sa matas Ginoo matarong gyud ko, ta sa kamot? Maayo. Pero daghan kay tagpaningkamot aron daygon sa mga tao, labi na ang ato mga politicians karon nga nang-apply for election. Portigyod nilang paningkamot aron daygon sa mga tao, kanagong ilang mga tarpulin diha, tamninduta gid nilang mga ngisi, tagsara kaayo ang nagkusmod. Pero naipipilaan na nila diha og di man kadaghanan, kasagaran og mulingkod nagmakadaog, galabi ang kusmod kaysa pahiyong. Labi nagmanaglinya na ang mangayo, astilan, kusmod na. Pero sa karon, ila yung ipakita nga, kung sila, maayog kaayo, ambot sa matas Ginoo, ug maayo baka sila. Nakaron kinsa may maayo sa matas Ginoo, sa unang pagbasa, gibutang dinhi nga, sa gibutang nire, panghugas kamo, og hinluin ninyo ang inyong kaugalingon hunong na sa pagbuhat og dautan og buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya. Hustisya. Kumusta mga leaders na turon sa atong nasod? Gipatunhay ba ang hustisya? Labi na gyud ang hustisya sa mga masakiton nga iagi sa PhilHealth. Hustisya ba nga i-zero budget ang PhilHealth karong tuiga? Hustisya ba nga kuhaon ang extra nga kwarta kunuhay sa PhilHealth aron ibutang ngadto sa mga project sa infrastructure, paghimo og mga taytayan, karsada? Hustisya na? Hustisya ba nga ang atong former President Rodrigo Duterte idali-dali yung pada ngadto sa ICC bisan wa gani klaro og agi dinhi ang kanani ang gitawag natog due process sa iyang pagkaaresto? Hustisya ba? Ipatunhay ang hustisya. Nya dayon tabangi ang mga gidaog-daog. Kinsa maroy gidaog-daog sa atong nasod? Ambot lang ninyo. Panalipdi ang mga ilo og labani ang mga biyuda. Pasabot ang unang matarong sa matas Ginoo, mao gyud tong mga tao nga maningkamot pagpatunhay sa tawhanong katungod, human right, o dili mohimog panaog-daog. Mao bitaw na karon na nagkagubot ang reaksyon sa tao sa nahitabo ning pagdakop o pagpadala dayon ngadto sa ICC nga korte dito sa Hague, Netherlands, ni Presidente Rodrigo Duterte. Kay ang accusation gud niya crime against humanity. Crime against humanity. O kung sa maning crime against humanity ang iyang EJK kuno. Pero gikan atong tuig 2011 matud pas mga balita nga naa man na diha gikonfirma na sa mga batid nga mga lawyers na ana sa atong social media sa ilang mga giistorya, higo ra man kong maminaw og mo mamalandong gikan atong kay ang kaso dihang gipasakan niya gikan man atong 2011 hangtod 2019 nya dito sa record sa ICC pagbasa doon na kunoy iyang gipatay sa EJK nga mga 43 kabuok tao niya gitawag na nag-crimes against humanity. Mo bitang na ni-react nga lawyer kadtong atong mga kaubang mga kapulisan kadtong gipatay kadtong gitawag SAP 44 pulis, mga pulis gyud to nga gisugo og usa ka misyon, hurot gyud kamatay. Aw nahurot ba to? Nay usa. Aw lagi ang 44 mo namatay, ang usa ra ka ikyas.
Dili dito crimes against humanity. Unya usara to kaadlaw, wa kasadpi sa adlaw hurot na silang kamatay. Nya kanini sud sa 8 ka tuig 43 ka buok namatay nga gi-allege pa nga namatay tungod sa naay drug addict, naa say drug pushers nga namatay aning ni ang komposisyon aning kuan drug addicts o drug pushers. Unya gitawag na crimes against humanity. Samtang ang mga pulis nga nangamatay atong SAP 44, ang mga pulis nga giambusan sa mga NPA o sa mga MILF o mga Abu Sayyaf, di na crimes against humanity. Nganong wa man na pakialami sa ICC. O nganong wa man sa naikiha dito sa ICC. Di ba? So, sa mata sa tao, mahimo natong lipat-lipaton ang atong katawhan. Pero sa mata sa Ginoo, gusto siya tinuod nga hustisya. Mao na nagkagubot karon kay wa na may klarong hustisya. Nya giunsa man pagtratar ang atong former president. Mura sa crime against humanity karon ang atong mga leaders, mga dagko nga mga tao dinhi mamina mo social media sa reaction sa atong mga Solicitor General, mga DOJ, Supreme Court, mga lawyers, lain-lain sila na ay mo pabor nga legal kuno ang kadtong pagpadala ni President Duterte, ang pag-arrest o ang pagpadala, nasa mo ingon illegal. Naasan sila yung mga gibasihan na yung mga statutes illegal, nasa iwan ingon legal. Maglalis kita basta ang atong human expertise o human kaning wisdom o itong saligan muna mo adto gitas Ginoo. Na nangutana nako, Father, gubot kaayo ang atong mga Pilipinas, maglibog na tagkinsay atong tuhuan sa kadaghan sa mga gipanulti, sa kadaghan sa informasyon diha sa social media. Kinsa may atong tuhuan nga mura manigasagol manintanan. Ako dahil silang giingnan, usaragi atong guide, light and wisdom, ang pulong sa Ginoo, di gina mausab. Kining gisulti aning tawhana pananglitan ang gisulti diri sa habig sa atong administrasyon ni Bongbong Marcos, kanang gipangsulti sa pabor ngadto iyang gibuhat aning pagpadala ni President Duterte pananglitan ngadto sa ICC. Nahasibo ba sa giingon diri ipa, tunhay ang hustisya, panalipdi ang mga dinaog-daog, panalipdi ang mga ilo og byuda, pasabot ang labing ubos. Ni igo ba diha or ni supak? Ni supak gani sayop na nga maong prinsipyo. O kinsa tong niingon ang balaod nato ingnon ani pagpatuman, inig-aristo nimo sa tao, matud pa labi na gyud og sundo nato ang ICC nga procedural kaning arrest, iatubang usa sa competent judicial authority nya human i-check kung na-exercise ba ang tanan niyang rights dinhi sa atong arresting state. Unya humandayon tagai siya higayon nga makahimo pag petisyon sa iyang katungod, sa iyang gustong mahitabo ngadto sa muapil siya against sa warrant of arrest. Una pa ipadala ngadto sa ICC. Nakahatag ba na og tabang sa tao nga giaresto? Kay kani manggong tao nga i-arrest bisag unsa pay imong posisyon, mahimo gyud kang nothing in the eyes of the law. Bisag unsa pay posisyon nimo kalibutan sama ni President Duterte, presidente siya, pero pag-arrest na niya, mura na siya og ilo, mura siya og orphan, mura sa siya byuda or widow, nga wa na gid siya ay gahom. Mura magtangta, i-arrest na gani ka, mura ka gitangtangan og gahom. Hasta gani ang iyang anak nga si Vice President Sara Duterte,
nawa sa dang iyang gahom isip Vice President and lawyer. Ni-claim pa gani siya nga siya maoy usa sa counsel lawyer sa iyang amahan nga gi-arrest. Ang iyasang amahan ditong gi-arrest, iyasang gi-declare, my lawyer is my daughter. So I want to see her. Wa gyud paminawa ni General Torre. Ang gamhanan kay ato si General Torre adtong gutlua. Mo na kay gi-arrest man, under arrest man. Pero kumusta man ang atong pagtratar sa mga gi-arrest? Kusog kay taana ng atong human right moingon dayon, bisan pag drug addict na, bisan pag drug pusher na, bisan pag naaktuhan na nimo diha nga nagsuyop, iagig yung due process, because no person shall be deprived of his or her human right according to our Philippine Constitution. No person shall be deprived of that basic human right. Pero naa sila mga rason, pero arita mo balik sa pulong sa Ginoo. Diri sa atong ebanghelyo, ang lain nga makapahimo natong matarong mao ang pag-alagad. Matod pa ni Kristo, ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Kinsa may nagpakita og alagad nahimong sulugoon sa atong nasod, sa tanang presidente sa atong nasod, mga labing dako sa atong nasod, presidente man nga atong suwayag subay, si President Ferdinand Marcos Sr. Sa iyang 21 years nga paghandle sa Pilipinas, nahimo ba siyang sulugoon o hinugo? Mingaw man. Dili sad perfect yun ha. Pero kana bang murag atong mabati ba nga murag nahimo natong tig-alagad yun sa labing ubos. Kamo na lay tubag ana. Ikaduha, ang nagsunod niya si President Cory Aquino. Diyos noon kay ito si Madam Cory. Kumusta man? Na-feel ba nato nga nahimo gid siyang sulugoon sa labing ubos? Ang gasunod niya si President Fidel Ramos. Na-feel ba nato nga siya nahimong sulugoon? Niya dayon si Irap Estrada. Na-feel ba nato nga sulugoon gid siya sa atong nasod adtong iyang panahon nga nag-administer siya? Dayon si President Gloria Macapagal Arroyo. Na-feel ba nato nga sulugoon gid siya? Nya dayon gisundan ni Pinoy, anak ni Anhing Cory. Ato bang nabati nga sulugoon nato? Nagpakasulugoon si Pinoy. Nya gasunod dayon si President Duterte. Gibati ba nato nga nahimo siyang sulugoon sa atong nasod ug sa labing ubos? Nya dayon kani si President Bongbong Marcos. Gibati ba ro nato nga sulugoon nato siya? Ug kinsa ning mga nang-apply ro nato para sa midterm elections atong tan-awon gikan sa habig ni President Marcos kanang iyang team ug ang habig sad sa kang Duterte ug ang ubang mga kandidato. Nagkalata man na sila diha porting daghana. Atong tan-awon kinsa nila sa ilang track records nga mura og nakita nato nga sulugoon sa katilingban nga ilang gialagaran. Usa sa statement nga ning baniog karog maayo sa social media ug sa una pa gid na gani mao nay gikutlo gi-challenge sa atong mga leaders nga nagpa-priso ni President Rodrigo Duterte, niingon, sige, karon iya nang patunayan kanang iyang siging panghambog nga ako'y mo take responsibility ninyong mga pulis o military nga nagtuman sa akong sugo. I will take full responsibility. Ako'y ikiha ninyo. Karon ipaatubang na niya. Nausab ba ang baruganan ni President Rodrigo Duterte?
Sa dihang hapit na siya isakay sa eroplano, gisultihan gyapon niya ang nagtambong didto, ako ning dawaton kay mauna ni ang akong gisaad ninyo mga pulis o mga military. Nagito'y pipila dito ni hilak. Unya, pag-abot na niya dito na siya sa ICC, nihimo sad siya og announcement dito, message, iya gyapong gibalik, mauna ni ang akong gisaad ninyo mga military o mga pulis. Ang mga pulis nga maoy midakop niya nga wa gyud siya gani tagai og proper exercise of human right, iya lang gyapong giingnan, mauna ni ako'y manubag, ako'y muatubang sa inyong gibuhat kay gisugo man tamo. Kita nalay mo hukom, mao ba ni ang statement sa tinuod nga nangalagad o mao ba ni ang statement sa pagpakaaron ingnon? Kamo nalay hukom ana. O kinsa tong mga kandidato karon nga susama niini og batasan, kita say hukom, ako ba ning butaran o ako ba ning isalikway? Mga igsuon, usa nato ka desisyon maghatag og destinasyon. Ang atong desisyon karon mo'y mahimong destinasyon sa atong kaugmaon. Huna-hunaon nato kanunay ang Pilipinas. Ang aktual karong nahitabo nato nag-ilaid ta sa tumang kalisod o kalisdanan. Maghimo tag desisyon nga atong ituboy ang mga kandidato nga kamaong mualagad sa katawhan. Dili kanang nganray nindot pero ang binuhatan way nahot. Bulsara ang dato pero ang buhat kabos kaayo. Way hapit makita. Magbantay taniana og mangayo taglamdag sa Espiritu Santo. Sige lingya imong tupad. Ingna pila na slot imong napalit. Ingna kano. Kay mao man ni ang atong pagpangalagad, basiga sige na lang kag butang og kwarta diha sa imong pitaka og sa imong bulsa, pero wa jud ka kahuna-huna nga ni aday slot nga tag 100 pesos na atong gibaligya na say 500 pesos. Nagbutang na kag mga thousands usahay millions diha sa imong bulsa, sige kag paminaw aning akong misa pero wa day ka mohatag bisan na lag 700 kay ang total aning atong tulo ka slots 700 pesos raman, wa jud ka ka-share og 700. Sige kag challenge nga ikaw gyud mahimong number 1 nga profitable person sa dako jud kag challenge ba nga i-challenge nato nga makuha gining atong target, pero wa gani ka ni dawat sa atong challenge nga 11,200 ra gid na. No? Una, congratulations sa nangalagad sa simbahan, ginamit inyong kwarta og nihatag aning atong slots. Sa mata sa Ginoo, kamo maoy labing taas. Kay matod pa niya diri sa atong ebanghelyo, ang labing og ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon og ang magpaubos ipataas. Manindog ta mga ubos or nagpaubos. Mga igsoon, atong pamation ang Ginoo sa iyang awhag kanato sa pagsunod kaniya ug mapaubsanon kitang muingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa hingpit mutahan sa ilang kaugalingon sa hamiling tawag sa pagsangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang maayong mga binuhatan o panigignan, magmatuod sa mga pagpanudlo sa mga ginikanan o sa mga magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kanunay natong pangitaon ang pagbuhat sa unsay matarong ug tugutan nga ang pulong sa Dios mao'y mugahom sa atong mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga uban ang gugma ug kaluoy, atong atimanon ang mga masakiton, ang mga idaran ug ang mga naginusara, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga
nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makapahulay diha sa bagong kinabuhi dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langitnon og maluluyon nga Amahan, liguna ang among pagtuo, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy dias gugma ug pagpaubos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi ni ining santos nga misa ubos sa imong kaluoy, himuang ang imong grasya magpalingkawas unta kanamo sa among batasan nga kalibutanon ug mag-aga kanamo nganha sa mga kaayuhan nga langitnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang gaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaag kaninyong tanan. Mana sa kalimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. is my friend, a man at the end of God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's not a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O
O Ginoo, itugot nga kining among pagkalawat magdugang unta sa among inanak nga pag-alagad kanimo ug maghatag sa kanunayng panabang sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung panalipod, divine protection. Unya mahitabo ra ni kung magpaubos ta o mag-alagad ta sa tanan. Salamat sa nangalagad nato dinhi ang namalit natog mga slots. Ang atong update mao kini ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG para sa atong kumbento niabot ng atong halin og 53,128 ka slots. Napay 6,872 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,434 ang atong nadawat na. Ang ato sang God's Healing and Deliverance Powers GHDP para ni sa atong karong Holy Week o sa atong pista nga mga expenses manghatag sa tani karong pista pohon o mga hinabang para sa mga kabos nato kategory C o kategory D sig moabot nagdool-dool mga 4,000 katag 5 kilo packed rice o ngadto sa ato mga kapilya atong tagaan sila hinabang para pagpa-improve sa ilang kapilya mudagan sa mga dool-dool tingali mga 2 million ang ato magasto ana. So ato nang gibuhat aron pagpa-improve nya anhin na mo agi sa GHDP. So ang atong halin niabot nag 8,140 ka slots na apay 61,860 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Na ni 12 slot challenge nga tag 1,200 per challenge niabot na sa 267 ang atong nadawat nga challenge ani. Katong haligi para ni Mama Mary HPMM para itabang natong Father Arnel Ponce sa iya ditong simbahan pagtukod og mga 20 kahaligi. Niabot ng halin natog 7,686 na pay 4,314 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Para ni sa mahal nga Birhen Nuestra de los Remedios, Nuestra Señora de los Remedios, mabanay title dito. Unya kanang no ani siya 20 slot challenge nga tag 2,051 na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit natong slots. Salamat kayo. Padayon lang tag palit ha. 700 ang atong minimum sa tulo ka slots nya ang challenge 11,200. Pili lang mo naghain available sa inyong kapasidad. Nya padayon natong ipahinomdom ang atong Via Crucis din hisulod sa simbahan matag human sa misa, matag Biyernes human sa alas 6 nga misa. Ang ato sang kaning prosesyon para ni San Vicente Ferrer matag Huwebes human sad sa alas 6 nga misa. Nining panahon na karon mga igsoon ako mohangyoon kamo nga gusto nga mapatunhay ang kalinaw ug hustisya sa atong nasod atong kuyugan kining maong sakripisyo sa prosesyon aron na mas makatampo ta ba nga dunggon unta sa Ginoo ihatag unta sa Ginoo ang kalinaw kahusay hustisya sa atong nasod. Unya nasa tay confirmation karong April 26 og mass wedding inig ka May 1. Ang deadline sa mass wedding registration March 30. Ang deadline sa confirmation na registration April 10. Nya padayon sad mog suporta sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Pila naman ni atong subscriber karon? 237,000 na ang atong subscribers. Padayon lang mo view, like, share ug subscribe kay ato ning mapalambo ang atong pagpamalandong sa ebanghelyo unya makahatag sa mog income dinhi sa atong parokya para sa atong charitable expenses ug makalikay sa tag scammer
Na ini message nako por tinagyong daghanas iyang gitan-aw nga mga scammers, lain-lain lang akong naong dito, lain-lain sa nga nako. Mao na nga naagyoy mo attempt, mao nang diri gid mo tan-aw ning atong channel. Unya dayon ang atong official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Salamat kay sa inyong makanunayong pagsuporta. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayunon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.